video. Morning guys. Ito ko pang laban na rin guys kay manok sa zoo. Huli na po sa mga adlaw nga buhaton. Ano yan yung sabon? Human naman kong sabon. Yung waswasan na laman rin guys. Pasana guys kay ulin ni guys. Joking kay madak si Inday Bibu. Sugsugan sa deh. Ano? Di manday. Azoki? Mata day. Bawal makuno na suwi tulikin. Gituli na ka apa? We. Apa? Atay patuli. Ha? Hoy, tanaw sa dari. Atay patuli. Ha? Isad na kaya ngiluon. Ta banta. Tama? Ha. Bakit man sila mata? Kakubanan to. Kata na hiluon. Ha? Sabi niya, ilis mo kunut. Nukos, ilin. Ya guys, nipalit mig nukos guys. Tengah kilo. Woo! Insa? Taho? Oh, ginoo ko. Kapalit magtulog ka. Inakuya ka. Dali. Para aday ka. Dali. Sus, may dagan-dagan. Napag amang panda. Grabe gitong kiata. Sus, ginoo ko. Nalaga amang mga alaga guys. Tobe, atang mo na tobe. Danara be. Danara atang. Taho. Minsan na yung buhok. Mura kay bugnog wakwak. Danara. Kanin. What silang taho guys. Tulo palita. Tuna taho guys. Tuna na. Naghuwat nagtulo ka bata. Lugajag taho ning abot. Harap pa magtaho dede. Ya. Hapag taho. Lugajag. Uy guniti hindi ka na motor. Mas panda guys eh. Sikit-ikit. Unsa og naiam sa o. Unsa man day naiam sa o. Nay motor. Ipadapli na sinday. Dari dali. Tahu lami kayo. Grabe yung mga bata guys eh. Tahu Bidali katang haluon bi. Unsa na imong pinain ito naman na nama oh. Ha? Tanong kan ang diretso. Puro mang bugoy eh. Ang kaduka. Nag-stereo Oo, nagyatubang na yun. Diyos panda. Nabak lemon. Lemon ma. Ilam. Tanaw na yan. Ikag na ni mo. Iliya, lami, day. Dali ka ta sa haluon. Lami, Ken. Ang gikot sarap. Day, lami, day. Magtaga-adlaw lagi tapos litong taho ma. Mamay, sung ganahan. Yaya. Lami, ya. Ano ba nagtikang-kang naman? Kamura naman kagsi. Monkey. Monkey. Halo pa lang. Haluon, tarong. Tarong lami yun. Rumah. Tarong yan. Ang salam yung kuran. Lami, be? Alabot bundok. Wow, warang lami, ah. Kaya iyo ma. Ko para. Uy, ko pa. Sup pa. Pecay. Robin. Naw mi panda ang gatig ka. Tapos Hangad limon ni na to ma. Huwat man naging pagaan. Ma. Limon to. Tapos limon. Hawa day, kay matrasan ning limon day. Puro ting mo Tapos kuan. Bugay. Bugay. Tapos Laagam. bugoy. Bugoy. Mani si panda, Ano si si Gingging? lemon, si bugay, si bugoy. Wala, magka. Tapag amang bugay. Da bugoy. Anta? Taday. Pag tarong diling ko na. Mapay paghaman haglaba guys, haman nilabhan. Pati itong mga hinatag ni Turamihan ang ipaglabhan. Patanawon na guys. Guys, mapentaw ay pangguman panghay-hay. Mga nilabhan. Kasi, ito may kabag. Ang kabag. Awas-awas na tubig kuya. Pag malditang manok, ya, wala ba dyan balhibos liog. Pas ka ng mga minaldita ka, manggukod kag bata. Ang maldita namang manok guys na. Ang maldita ka adyo na. Maldita wala ba dyan balhibog liog. Impas ka dyan ha, patangkang kastaha. Gagmay pala man dyan mga piso. Narabad dyan liwat ko dyan. Balhibog liog.
Ang mga buwak guys, ang nanay kangkang na. Wala atiman. Mas mo pa'y paghuman ng taon na panglaba. Hani man ron? Ay guys, hanang ipanghangir ag mga hinatag ni Florami. Hanang ipanghangir, hanang manang ipanglabhan. Paabuto na ang mga suot na sila guys. Ayan. Ay guys, sagang ganahan. Char. Ayan na guys. Hangar na sila. Okay. Daghang nag-iisang sayal. O di day nag-iisa to. To day bagong gihatod si Florami na hagapon guys. Sa ano ka ni ma? Ihaw no. Pastor. Lami iba pag imong kapit eh. Wow! Iwas sa naghatag, gwapong-gwapo. Lasang-lasang kape. Putang eh. Sa kape ni mo? Kopi ko. Uy, batasan. Karon pa ka nang utanang misigir kag higop-higop ganihara. Istot ka. Kagwanga ka. Ganihara sa higop-higop guys. Sa karon pa nang utana. Huwag ka dyan batasan. Batiha ka dyan. Gano'n man ay mo sanin na nga bali naman ah. Asag di na. Ano naman ah? Hala guys. Dali. Impas ka dali-dali. Dahil kuno na sila. Na? Nangabali na. Boleh day. Bali naman yung tao. Madyaw na. Nanay ebidensya. Kita Buntag na naman na. ebidensya. Balihan na. Sexy ko no. Ano yung seksiha guys. Ha? Diba? Mone ka mong aranggadyo ka. Kuan, lakas na rin manikurista. Ituyo ramang good na. O gito yun. Dahil kanimo. Karoon na. Balihon na. Okay. Tapon-tapon Mangil. ka pa. Mangil. Kaya nakita naman. Okay. Hoy, naansa naman na mo sinuutan. Mura naman kada nag-iring. Tarungan na imong jacket. Sa naman na ang taon. Uy. Ayaw ka blisir ramang good na. Blisir sa mong kunot. Tarungan na imong blisir. Saan na imong blisir? Imurot ko nga. Tukhon ha. Dito manok. Ang mga kunis na guys ha. Ang labok. Kita ba din mga labok? Be, dahil na be! Na guys, pag unang mga sayal, napod ni Florami hapon. Yan. Hanap ang ibabad guys. Napod, nag-color black. Yan, yung kita na. Ano na, nag-awas lagi mo. Yan na guys. Naghihatod ni Florami na hapon yung sayal. Hanap po ng ibabad. Ang kabuok. Napakanawon. Ibabad sa rin ha guys. Wow, Duha nice. lagi lang, ma. Thank you, Flor. Paduha lagi. Oh, lagi ka buo. Adtura lagi ka tunok. Isto tuwara mga dyan ay balhibo yung liag. Matintal ta magtanaw. Aw dia. So. Manuwa ka ba niya guys? Nagukod. Arang kasi ka duka. Tuk. Harap yung mga piso. Na may liwat niya guys na. Way buhok kag liag. Way buhok, way balhibo. Ako kung inuunggog tao. Guys, maghinlo mi daris nukos guys. Kinkin. Ang makin. Di ka na rin isang kuan. Na guys. Yung pinalit. Mga kilo. Maning kilawon unsang punto. Sure. Muli mas kabrig pa ni Udto. Maning kilawon. Napan may isugbadan to. Oh, muna ming. Kuan na lang sa kuan. Sungo. Ang tangan isang konti. Ang kinilang mo eh. Pinapilan mas kinkin guys. Nakapilan pa yung bata. Katuudahan nagsunod. Kanay ba na? Mani tangtangan ka na. Kanay ba isang ngani guys? Mani say tangtangan guys. Kanay bang ito mo? Kanay na sumo. Kani. Tanggalin. Oh! Wa na! Nahurap! Grabe yung mga alaga guys. Mananima. Ang mga kagwang na nawa. Oh, sino? Hawa mo rin. Injo na pang takbo na nga tang nukos. Gamay ra. Oh, bugoy. Tura ka. Tama, kanang nabilin ma. Kana lagi tangtangan. Ang saban na imong hindi man mo tangtangan. Kana ba nga na buton kana. Buton kana na nga na. Na kanay ba? Ni guys mo na tangtang eh. Na may mata na ko ay Ano ngawa. tangtangan ng mata? Ni guys mo ni sa tanggalon. Tangtangan na itang sungo. Pila ram ni kabuok bim. Ihapon ni pila ram ni kabuok guys. Magan mo lamang. Hilaw, presko pa ang pasida. Ano? Mahal man pag kilo.
Dugo. Grabe ka dollars man na rin amang pag kuan na rin buhol guys. Oy. Ang isda mahal. Nukos mahal. Wow, unsa na may brato dari guys. Hey, di kanina. Puro mahal. Wala namang nagmamahal. Joke. Kanya all. Natagi ko. Wala ko na. Di sa kabuo ko nabilin. Alakad. Duha. Duha, sige, dali na. Imo ang kabaho. Sutuan na lagi. Ilabok na lagi kagwang. Ano lagi ning duodan ng manok? Di man lagi gaso ka duodan kay maldita na. Ano? Suk lagi. Grabe kasing manok ka guys. Parang gaso ka maldita. Katawas kin-kin. Kit Ben? Abtan ka? Abtan ka sa manok? Ha? Lalo uja guys, naabtan taos manok. Sa may manok ka, maihaw sa kanhanok. Na. Alam mo kita. Ita sa kin-kin guys, ita sa kabad. Parang nga nang imo binaan sa naman imong trabaho. No, dong pa man yung ibot. Hey. Kuning lugwa ng mata. Pastilan, dali abi. Ilan. Ops. Na anapod mo diha. Dagway ka sa Dagway Bugay, dito ra mo kaw. Mga puro magas sa mga alaga guys. Grabe ka sa injo na pang trepingan ning kamantoy ra. Kakaban. Anak ice cream. Nukosod. Nagiatang. Okay na be? Isa. Sudah na. Okay. Dapat isa. Tiwasan na imong isang buok. Na may titing Bawal na magsilupin na rin sa amo guys. Di mo na ipon ma. Day isdang gamay. Di mo dakpan. Ay nakabutang guys. Have a nice day. 2 days. Ma, na isdang gamay. Di mo dakpan. Ayos ng gamay. Harap mo. Sa Meron isang na. kuan. Hala ka. Isang happy face. Sama ha. Emoji. Harag ang isdang gamay. Dalian akin. Grabing duga sa skin kinahuman. Harag isdang gamay. Nagkatang na rabag yung mga alaga. What's up, Meng? Dali be. Ang duga sa skin kamahuman na. Bimro magkagiin sa pabana ni mo. Di. Nagyado din ni Jagoan guys. Tang-tang agsi. Naikuan. Ipakita be. Na guys. Mata. Meng ah. Paghatag na sa mga alaga. Empelet. So, dali, be. Kaya ba arang inita? Ha? Shhh! Injo na pang trapingan ni Ming. Pikhan lagi mo na, Ming. Ang huwat lagi mo. Ang tuwaan man tapon mo. Okay, sabo na. Paray hugas, be. Sama yung hugas. Sunduan ka. Ay, patang na na arang running kuan. Okay. Nagsaman ko na yung maghugas, guys. So, kasagdan. Makamaong. Aray, kabazo ka. Kaihang nagkagwang. Pastor Ken, mahaw sa ta. Unsa na natagilawon tataod. Ha. Awa ma. Awa ma. Eh. Tutob yan si Ring. Ben, sakit. Mahaw talin sa dia. Tada, naikog na bilin. Tiwas ako rin sang kape guys, sa akong matungkabaw. May danghaw, arang danghawa ka adyo. Putas na, gikan ko ng laba. Nga naman ko kada buntag, sa akong nahagang laba, sa akong mamahaw. Sarang ano ko hinahanaon. Pasilong pa ko sa kabaw ron guys, yan kuman. Tungko man ko na rin, uy. Basta ako rang isa na magkaan guys, magtungko na ko. Sa asang buhok.